Human na dilatar og usa ka tuig, hingpit na yung ipadayon ang konstruksyon sa taytayan sa Barangay Pulang Bato, Bukirang Bahin sa Dakbayan sa Sugbo. Pinaagi sa opisyal nga groundbreaking ceremony karong adlaw sa Miyerkules, Agosto 20, gipirmahan na sab ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang bag-ong plano alang sa reinforced deck girder bridge sa naaswing barangay. Gani giila ni Archival ang paningkamot sa mga opisyales sa Barangay Pulang Bato sa katumanan sa ilang taytayan. Pasalamatan nato number 1 ang barangay captain, ang mga barangay officials ug ang mga tao nga ninguha gyud nga aron kanimat padayon. Sa iyo kay buntag di abot gas mayor. Uwan pa gani mo to gi li niya mayor ni naog pa diri sa ubos sa bridge na lisod gyud ka standan. Ilatay to sa mayor dito sa footbridge nga karon wala na bitaw atong footbridge na anod na ba. So puti ni sura mayor. So mo to dangtan og mga pilak adlaw mo na ning nahitabo karon no. Kahinumduman nga niadtong tuig 2023, gisugdan og trabaho sa niaging contractor nga SBD Builders ang maong bridge. Apan naundang kini tungod sa kakulian kalabot sa plano sa proyekto. Human nga ma-terminate sa kagamhanan ng ilang kontrata sa SBD Builders niadtong 2024, karon gi-award na sa SJ Bonifacio Builders ang paghuman sa konstruksyon niini. Dugang ni Archival nga nakapagawas na og 7 million pesos ang city government kaniadto ug dugang 27.9 million pesos pa ang ipagawas aron kini mahuman. Matud pa sa mayor nga duna siya'y direktiba nga hingpit ng mahuman og trabaho ang taytayan sa di pa matapos ang tuig. Dito sa kontrata nakita nako nga 6 months ang ilang gibutang. Unya mo to gihangyo nako ang kontraktor nga impossible no. Ilang i-double time meaning to say buntag o gabi ang ilang pagtrabaho, gihangyo nato ang mga resident nga medyo saba gamay pero agwantahon lang nato. Kalipay sab ang nabati sa mulupyo nga si Joseph kalabot sa maong kalambuan. Sanglit matud pa niya, pipila na kadisgrasya ang nahitabo tungod sa karisgo sa ilang agianan. Nindot kayo kay ang mga tao di na maglisod og labang ba kay ang sapa dito uwan og kalit sa bukid bisag bay uwan diri mukalit malagbaha niya maatlan niya naglabang ba. Daghan sa kay disgrasya na itabo diha sa sapa nga mga kon samot na ang footbridge na anod wa na gyud nindot ginang mahuman na ginang taytayan diha. Ug aron masiguro nga paspas ang kahumanan niini, mipasalig si Archival nga personal siyang magbantay sa maong proyekto. Nya ako gining atangan kay mag-agian man jud ko ga padung ni Bukid. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.